everyone! Happy Sunday! Kumusta? Ganahan gimi basta Sunday, seafoods day, depende kung na-available nga palitunon, labi na kaning bat og aninikad. Mugaso ta karon 125 pesos, 50 sa aninikad, 50 sa bat og lamas 25. First, ayo ka excited ato gyud siyang hugasan og tarong. Unya kung mahimo, brushan ginato siya, brushan kada usa. Ready na ang lamas. Okay ra sad siya kung kamunggay ra may butang or tangad ra or luy ara nya asin bitsin daog na. Basta pabukalonin mo siya og tarong mga 5 to 10 minutes or more kay kwaon to nimo ang lamog-lamog. Kaning aninikad or picot conch in English is a kind of mollusk popular in Visayan region, good source of protein, vitamins and minerals and folate. Maka-prevent sa certain birth defects na siya magnesium, B12, low calories at siya. Ang bat sad or sea cucumber, anti-cancer siya, anti-hypertension, anti-inflammatory, antimicrobial, antioxidants, anti-tumor and one healing. Of course, na siya vitamins and minerals, sa magnesium. Hugasan gini mo siya tarong sa tubig una dayon suka. Nya imo siyang ihumol for 3 to 5 minutes sa suka. Unya pug-o na din nimo siya, ilisan nimo ang katong gihumol ni mga suka. Unya maglamas na din ka mas maayo na iluya, kuliko, tamatis, bombay, kung way bombay okay ra dahunan. Unya butangan nimo og asin, mga half teaspoon akong ibutang niya. Wa na ko bitsin, di na ko batsinan basta magkilaw ko. Super enjoy na ang Sunday! Sunday Seafoods Day! Happy Sunday once again! Happy eating! Enjoy! Mao kini ang Ronbel Gums!